Wa ka kay baw nga. Unsa akong taras dire? Gusto may taras mo diri de. Ako'y pinakagahi dire. Kutob sa muagi dire kailangan ako. Kay ngano? Pablo nang dumanhog ni. Pablo nang dumanhog. Tanawag ni muagi dire ron. Pangutan-on mo kay Pachoy. Stitik kas dumanhog. Stitik jud ayo. Stitik jud. Tarong wa ka kailan ako pag tarong. Isa man ka. Wa dili ka kaila, wa ka kaila. Tanawa ito tuki. Basi nakalimot kag kinsa ko. Tutuki gig sakto kay na, kamay na lang yung buanga ka. Wa jud. Nah pa, arina pa. Be pa ka rin ng cool kid ka? Buag ba pas buan. Wala ka kailangan ko hinumdumi, kinsa ko hinumdumi. Wala ko kailan mo boss ay. Wa kaila. Ayo boss, sakit kay boss wala. Pablo ni tumanog ba? Pasti ba? Kailan ko boss, kailan ko. Boss, buwan ka na. Kailan ko. Ilasa. Ya, arsa ko. Ano ito? Pablo no. Oh, tingnan ako. Pablo Aztec. Di ba kaila? Salamat. Boss. Kaila wala. Hindi ka Pablo. Stiga jud din mo Pablo sa. Unsa day full story mo diri sa manog? Ako Erning. History hisgutan. Gada ko kung risuhan. 21 ko katuig ka ng Muntinlupa sa Manila. Uno? Pila gina edad mo ron Pablo? 21. Pero kita ka ng salida nga Bibi Ama. Katong dislakay ang sa prisuhan niya, si Ruben Padilla ang gadala. O kana kauban mi ana. Idol ba kayton ko? Kauban Ya. mi ana didto. Wa man kitaan mo to. Ay na. Wa pa mo ko nigluap sa una mong di kay ko mailhan dito. Kani nga jacket, giwol man niya kay astig kita naon ba? Pero din mo. Ako lagi ko balik kay mubalik pa man ko dito kay akong banig ko manahipos. Abi, Kutob sa muagi na pudron. Ipailan ako nimo nga kailan na sana ko. Kay pa lang usari na kailan ako. Nawa, nay muagi diri ron. Di ba John, mo agi katong may sambagan? oh, ano di ay? Ayaw kumpiyansa diya. Naginganlan og Pablo nga astig. Murang ikaw ay kumpiyansa. Pahimangluan lang tagadana. Ayaw kumpiyansa. Sige, salamat kay. Dali po kugod. Ako'y paliton. Sus ko. Isukol pa to ganyan rin yaging. Bunog to. Swerte wala lagi Baga, wala sukol nagbuka. yun. Ay! Kanya ni mo ha? Say, gusto nimo ba bagay bay? Wala ba yun? Agi lang. Kitas tiil ako Erning. Ay, sorry kay bay, nakalitan ko ba? Tarong mo bayab. Basi ganahan mo. Ikaw Pablo, ano ka na ganahan mo? Haba di oy. Gobot pa mo una. Peaceful atong gipangita. Wara ba yun? Laos lang bay. Uy. Tarong mo. Basi ganahan mo. PCO niya tamo niya. Ganun to Pablo, hunuwa mo ka ni sukol. Sulti sa buang ni suol ako nga arthritis. Ay, wakay bang suol mo mga arthritis god. Sus, dagko na kitong buto baka gamay ato. Swerte lang karon ayo na. Kauga ba? Dito kauga ba? Gilong Joy! Naabtaw ka niya, di ka musukol. Panay pa ka sa arthritis, butol yung agay mo. So, what's up mga kakwads? Welcome back na ino. Pasensya mga kakwads, karon pa mi ka balik og video kay na busy sa klase. So ang mga nagpa-shoutout, mao ni. Og shoutout kong Shoni Torres. Shoutout Shoutout! Erna Diana. Shoutout! Nelson Francisco Trabok Jr. Shoutout! Julia Montiz. Shoutout! Abari Claire Easy. Shoutout! Amping! Aton Jen Dacena. Shoutout! Amping mo pirmi dia mga kwads og shoutout mi sa mong sponsor nga Si Ma'am Wilma Dihito. Og si Sheila May Roma. So mga kakwas, dapat kay shoutout ikaw sa ano, tong Tagalumboy si Atan. Atan, amigo na ko na. Mora to. Shoutout tol. Salamat kayong gumawa ng video. Thank you and God God bless. bless.